Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. Ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga Di anak. na ko kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy prayer meeting sa Tibok Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry, Cagayan City, magkikawang kaninyo ng pipila ka mga gutlo sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mo kining panahon nga atong i-discuss, atong isaysay, atong hanayon ang Sabbath School lesson ni ining nga semana gikan sa General Conference Sabbath School Department. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan na Diyos, salamat. Sa kaalam ni mo gihatag ka namo. Mamasabta na mo ang imong mga pulong. Aron kami magihan sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. May mga pangitabo sa unang mga panahon sa imong mga katawhan. Nga adunay mga practical lessons sa among makuha alang sa among pagkinabuhi karong mga panahon. Ug sa umabot. Balang Espiritu, ikaw mukunsad sa matabo sa kanamo. Ikaw maghatag ka na mo og dugang nga pagsabot sa mga pulong. Sa tibok naong sa yuta, ikaw magaduaw sa imong mga anak. Salamat kay ako nagatubag sa among mga pagampo. Kining tarang pagadawaton sa ngalan ni Ginoo manluluwas. Amen. Magkaigsunan Part 2. In the Psalms, Part 2. So, second version, in the book of Psalms, Part 2. Kuhaon na lang na ako ng higayon. Common error ba? Dugay ko naman i-explain, pero may nabita ko sa simbahan, labi na sa scripture reading. Kanunay yun na. Bisan among mga kauban ng pastor, magkamali kita. Ako balik ko na, mag-cite gani mo o teksto sa Salmo, singular yun na, Psalm 23 verse 1. Ayaw pag-ingon Psalms 23 verse 1. Pero kung mugamit na ka, ang atong pagatunan karon mao ang Book of Psalms, chapter 1 and 2. Kana kay plural na. So please mo-cite ganitag bisag duha ka teksto, bisag usa ka chapter. Basta usa lang ka chapter and so on. Singular yun na. Psalm 91. Psalm 23. Pero ikso, kung may ngunta atong pagatunan, Psalms 23 and 91. Kana, plural. Okay. Ang atong teksto karon yung hinautunta nga ako mga katawhan, magadayeg kanako. Ingon nga, inyong Diyos. Nga mga katawan magadayeg kanako, nga mga kanasuran magmaya o mag-aawit sa kalipay. Kay ikaw, usaman, kamatarong sa diha nga ikaw magahukom sa mga katawan o magahari sa mga kanasuran. Ibabaw nini nga yuta. Psalm 67 verses 3 and 4. Mag-iskot na ganita o mga katapusan kapanahunan amo patik dahil sa atong nauna katong mga mananap nga nagklase-klase dito sa pinadayang. May mga sungay, daghan. No? Muna dayon ang butang sa atong nauna mga kaigsunan. Apag mag-iskot ta o mga kapanahunan sa katapusan, igsoon, di nato malikayan ato gihapon i-discuss ang mga sala ug mga kasakit ug ang paghukom sa Dios batok sa mga dautan nga nag-atake sa iyang mga katawhan. Ang libro sa Salmo, the book of Psalms, nagahis ko to sab ni ini nga mga topiko.
o nagahiskot usab giunsa sa Israel pagpangandam sa pag-atake sa mga kaaway. Nini nga libro sa Salmo, adunay mga tao nga nakasabot. Ngano ang Diyos wa gyud pahununga ang mga dautan sa ilang mga panghasi. Sa diha nga sila nagapangutana ngano nga ang kaaway sa Israel. Nagapadayon man sa pag-atake kanila, ang libro sa mga Salmo nag-awhag kanato. Muadto ta sa templo sa Dios. Kay naadi ang mga pangutana ngano ning mga dautan nagausog man. Kung atong tanawon ang Salmo 46, nagahulagway nga ang Dios bisag unsa nga kalisod kasamok nga nagyan sa mga Israelhanon apan ang iyang pagtabang di gyud mawala. Mao nga ang Salmo 46 nga kapitulo. Wala kini magahisgot sa maayo o kamarang-arang nga kahimtang kung dili gikumparar sa magbabalak ang kinabuhi nga puno sa pagpakasala ni yuta uban sa saad nga adunay maayo nga plano nga giandam sa Dios alang kanato. Ang Salmo 46 mao kini ang paglaom taliwala sa mga kasakit sa diya nga adunay gubat nga nagyan sa imo sa mga kaanakan sa Israel. Naay paglaom. Kay sa Salmo 46 versikulo 10 nagingunog ang Dios mingon, hulungon na ang gubat ug kamo makaila kanako nga mao ang inyong Dios. So taliwala sa kagubot-gubat sa mga Israelhanon, ang Dios naginhunong na. Sugson kung unsa mga kasamok na agyo tay paglaom, pahunungon ra gyud na sa Dios. Sa nagakaigo na panahon. Nagdugang ang chapter 46 sa Salmo, dili kita mahadlok bisan pa man ang yuta giuyog og ang mga bukid nga tumpag ngadto sa dagat. Kay nagahulagway man ang Salmo 46. Nga dili gyud ta mahadlok nga ang yuta na uyog ug ang mga bukid nga tumpag paingon ngadto sa dagat. Kini igsoon nga silutian sa Salmo, gidala kita sa pangunaw na unsay may tabo sa kalibutan sa ikaduhang pag-anhi ni Hesus. Ato makita pinadayag sa 14. Ug ang kalangitan mapikas og sa matagpikas daw linukot og ang mga bukid mga balhin ngadto sa isla og ang mga isla mairog. So igsoon imo makita ang parallelism nga didto sa Salmo nagahisgot ayaw mong kadok bisan pag mauyog ang kalibutan matumpag pa ng bukid. Giandam na nga itong una nga kini may tabo sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoo. Mao nga nagingon si Apostol Pedro, 2 Pedro 3:12, kita magatanaw niya ng adlaw sa Dios nga moabot. Kinahanglan nga kita mahibalo nga sa dili madugay kini mahitabo. Nga niadtong mga panahon na ang mga langit, mga laglag pinagis kalayo, ang adlaw, bulan o mga bituon, mga tunaw tungod sa kainit. Bisa pag-unsang may tabo nini nga kalibutan kaniadto og karon og sa umaabot. Bisag unsa kangilad ayaw mo kawala og paglaom. Kay kining tanan nga mga kaaguliyang sa kalibutan hunungon ra gyud sa atong Ginoo. Dili kita makahulagway mga kaigsunan unsa ang maabot kay kana mga kaigsunan. Mo na ginayon, the best is yet to come. So unsa karon ang atong kahimtang, the best is yet to come. Moabutay pa mga kaigsunan ang marag-arang pagkinabuhi. Sa pagkakaroon, ang ato lang mugunit lang ta sa atong pagtuo. Nga ang Diyos anaa ka nato.
Atong tuhan nga si Hesus ang tanan niyang gibuhat aron lang gyud ta mahigawas niining kasamok sa kalibutan. Gibuhat ni Hesus ang tanan dito sa Kalbaryo sa krus. Sa mga sinulat ni Hesus, Salmo dunay mga simbolo. Apan naghiskot ka ni ang Salmo bagong langit o bagong yuta, dili na nasimbolo. Nga naman, literal man yun ang yuta nga mabago. So samtang mga Salmo na ay mga simbolo, pero muhiskot na gani ang Salmo o bagong yuta, di na nasimbolo literal yun ay son. Kaya bagong yuta, di na simbolo. Ang Salmo 46, nagatabang ka na ito sa paghinumdum, nga sa adlaw sa pagbalik ni Hesus, ang yuta mausab. Labaw pa na ng mga bato ng mga tumpag, bukid ng mga anas igsoon. Apan, luyo na ng nature nga naguba, ang mga ginharian sa yuta, mga hanaw usab. Ang paggobyerno sa yuta, mga kaigsuunan, mao'y nakahatag o makasakit sa kaliwatan sa mga tao. Gikan pa na kaniadto. Sila mo'y nagperwisyo sa mga katawhan. Apan mga kaigsuunan, kini nga mga ginharian nga mao'y responsable sa kalisod sa mga tao, moabot ang panahon, hunungo na sa atong Ginoo. Moabot ra gyud ang ilang katapusan. Ang Jeremiah 4:23 paingon sa 26, nagahulagway sa kayuta nga awaaw. Walay sulod, walay mga tao. Laglag ang tanan. Mauna ang may tapuigsoon. Tapuso ni sa ginungudson. Tapuso na din. Panining talanawon sa Jeremias nga ang yuta awaaw mga kaigsunan. Tungod nga naman sa pinadayag 21:1 baguhon ang yuta. Kay ang unang langit o unang yuta nilabay na. Ugwa ni dagat niya itong panahon na. So mo makita mga kaigsunan, ang daan tugo nag-aandam. Ug unya pagabot sa pinadayag, gidugangan pagpasanto. Nga adunay bagong langit o bagong yuta giandam. Matapos ra lagi. Kini mga kasakit nga gilagway sa Salmo, matapos ra lagi gid. Gani ang Daniel Kapitulo 7 nagahulagway. Sa dagat nga giukadyang sa bagyo. Kini igsoon simbolo nga ang yuta o ang kalibutan masamukon. So, Daniel Kapitulo 7 nga ang dagat na ukadyang tungod sa bagyo, nagsimbolo igsoon ng kalibutan nga atong gipuy-an puno sa kasamo. Kato mga hangin sa gubat sa pinadayag Daniel 7 igsoon, mao katong nagsimbolo sa mga nasod nga mga hintil, dili mga Hudiyo, nga mao'y misamo sa mga katawhan sa Dios. Mga ginharian ngadto sa laing mga ginharian, magpuli-puli sila paghari. O ang mga tao nga nagsimbolo sa dagat, nga gikadyang sa mga bagyo. Niining mga ginharian nga naagian kaniadto karon, walay usa ka ginharian nga nakasulbad sa kasakit sa mga katawhan. Wala mga kaigsoon. Bisag karon. Unsa kahayay ang mga nasod, wa gyud totally masulbad igsoon. Kay ang mga pangulo sa mga nasod, ang ilarang kaugalingon mo ilang gitagad. Puno sa pagpakasala para lang yun maproteksyonan ang ilang pangatungdanan. Samtang ang kalibutan nag-antos sa mga perwisyo na ilang gibuhat. Sa damgo ni Daniel, iyang nakita ang nagkalilain nga mga ginharian. Apan walay usa ka ginharian sa damgo ni Daniel nga safety nga taguanan sa mga katawhan sa Dios. Daghang ginharian na nakita sa panahon. Apan wa gyud ginharian sa yuta nga
hayahay og ino na to makatago ang mga katawan sa Dios gikan sa kagulyan. Mungalan ka nato mga kaigsunan, ang atong paglaom wala nining yuta. Ato na lang gunitan ang giingon sa Philippians chapter 3 verse 20 nga kita dili mga lumulupyo or citizen ng yuta, apan kita mga citizen sa ginharian sa mga langit. Mao nga si Jesus nagingon nga kining mga nasud karon, mga ginharian karon, mga nasud naman, musamot ni og kangilad samtang nagapaabot sa iyang ikaduhang pagbalik. Sumala sa Mateo 24. Apan bisan pa man nga kita nagaatubang og magaatubang pagayon sa mga malisud nga kahimtang sa kalibutan ang atong gipuy-an. Musalig yun sa Ginoo nga siya iya gyapon gi-control ang dagan sa kalibutan. Atong tipigan kini nga saan. Makita nato ni Salmo 46, 6-7. Okay? Ang mga nasod pagauyugon, diyas kadlok o ang mga idara mga tumpag. Sa diya nga musinggit ang Diyos, ang yuta mo irog, kaya ang gamhanan nga Ginoo kauban ka nato, ang Diyos ni Jacob mo ang dapit na atong kasiguruan. Igsoon, ang Salmo igsoon, nagahulagoy mga tagna. Nga mao ni ang atong dangatan. Ang yuta mauyog. Maguba. Pagbalik ta, Salmo 47. Katong gingong ginatumban sa lapalapa sa tiil. Ipalakpak nato ang mga kamot, mga katawan. Musinggit kita ngadto sa Dios makusog ng mga alawiton sa kalipay. Salmo 47:1. 2. Kaya ang Ginoo ang labang magkagagahon, angay nga siya kadlukan, ang dako nga hari ibabaw sa yuta. 3. Kayang ipailalo mga katawhan sa iyang gahom, o ang mga kanasuran ilalom sa iyang mga tiil. 4. Iyang gipili kita nga iyang mga sumusunod. Ang garbo ni Jacob nga iyang gihigom. So din nato makita sa Salmo igsoon. Nawa ta mawadid paglaom sa katapusan nga kapanahonan. Kaya matarong magbadaugon. Kining mga kasakit na hitabo kay atong gitugutan ang yawa nga mo'y mukontrolar sa atong kinabuhi. Sa diya nga si Satanas nagpakita dito sa langit sa dakong katiguman kauban sa mga manlunda. Grabe nga ang paghinambog sa iyang kaugalingon. O ang Ginoo miingon ngadto kang Satanas di sa magkagikan. Og si Satanas mitubag, ay ako nagabiyahe ngadto nganhi libot sa tibok kalibutan. Ako nang nalibot ang tanan. Kini igsoon nga sinultian. Usa kini kapagpasanto ngang kalibutan iya nang naangkon. Dito na ko, libot na ko, ako nang gisuroy. Padigsoon, kini nga yuta nga giangkon kunuhay sa yawa, tumban kini sa Dios. Ilalom siya mga lapalapas tiil. O gandang tugon, maghiskot na gani kita, nagitumban sa lapalapas tiil, nagpasabot nga ang nagtunog mo'y tag-iya. So dili ang yawa mo'y tag-iya. Iya ra ng presumption. Sa Genesis 3:17 na ngayon lakaw. Kutob sa imong malaktan na yuta. Kara imo na. Gingnan sa Diyos si Abraham. So, ang yuta nga natumban, imo na na. Mo igsoon nga nag-ingon yawa ako, gilibot ko ng kalibutan. Nga tunanganhin ako. Iyang giangko na nga iya na ni. Pero nag-ingon ng Diyos, ako nang paghiyatakan ng yuta. Kaya nagyatak mo ang tag-iya, mga kaigsunan. Kumuha ta sa unang Tesalonica 4:13 paingon sa 17, usa ka siguruan nga aduna kitay pagkabanhaw.
Kay si Ginisos ni bakod manggikas mga patay. Busa pagkabanaw may tabo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoo. Karon igsoon, tagna sa Sikaraya 14:4. O kini igsoon ang Sikaraya 14:4 nahitabo kini o gisulti kini. May tungod sa pagbalik sa atong Ginoo. Niadtong adlaw ang iyang matiil magatindog ibabaw sa buntod sa olibo, mga olibo. Nga na doon sa Jerusalem sa silangan nga dapit. O ang bukid sa olibo mapika sa duha ka bahin. Ang usa paingon ngadto sa east, ang usa paingon sa west. O ang hawa na himong lapad nga kapatagan. Aron ang maong buntod na pikas. Natunga mga kaigsunan. O gunya si Ginisos, niya na, sa Sikaraya to. Pagkabot igsoon, gitagna na po. O si Ginisos, manaog, gikan sa bukid, ngadto sa bukid sa olibo. Rather, og si Jesus may ato sa bukid sa mga olibo. Og siya gibayaw, dito na atong dapita. Og na siya nagasaad gagikan sa langit. Sa iyang pagkabanhaw, nisaka siya sa langit. Og niining dapita, diin siya nisaka, ang mga manlunda nagingon na siya mo anhiro usab sa maong pagkaagi. Mo nga ang espesyal nga mensahe ni Sikaraya nga nagingon, nga Ginoo moabot ang balaan, kaubang kaniya, og datong adlaw mutindog siya ibabaw sa mga olibo dito sa silangan sa Jerusalem. O ang bukid sa olibo mapikas. Muna gitagna ni Sikaraya. O mga kaigsunan, nagingon din og ang Ginoo mong maghahari ibabaw sa yuta. Og datong adlaw usa na lamang ang Ginoo. O gayang pangalan usa na lamang. Sikaraya 14:5 and 4. Busa, katong pagkapika sa olibo, mga kaigsunan. Diya mo tunog usab ang atong Ginoo. Diya siya nisakas bukid sa olibo, diya usab siya manaog, mga kaigsunan. Ug unya ang bagong Jerusalem manaogikan sa langit. Para yun ta, ang akong gisulti, gikutlo ni Illinois, nato kang Illinois. O sidlak nga syudad, diha mo puyo. Sa dapit nga gihinluan sa Dios, giandam niya. Ang yuta giandam na. Og si Jesus, kauban sa iyang mga katawan og mga manlunda, musulod sa balaan nga syudad. Sigsong gubo ng kalibutan. Pagkabago na, manaog na ang bagong Jerusalem. Bago na ang kalibutan. Matuta sa wine and blood sa Psalm 75. Ang Salmo 75 igsoon. Daghang mga Bible scholars nagatuong nga kini awit o balak nga gisulat. Tapos gilaglag sa Dios si hari sinasirib sa Assyria. Nga makita nato sa 2 Korinto 32 o 2 Hari kapitulo 19. Kini nagahisgot sa paghukom sa Dios niadtong hambugyero mapanaman sa masong hari na sinasirib. Ang Salmo 75 mo'y hulagway sa katapusan nga paghukom nga gisulti sa pinadayag 20. Kaya pinadayag 20 nagahulagway nga ang mga katawhan sa Dios nga naogik nganhi sa yuta tuas bagong Jerusalem. Ug samtang tuas bagong Jerusalem, gibanaw ang mga dautan. Pagkabanaw sa mga dautan, gisulong ang bagong Jerusalem. Gilibutan kauban sa yawa, mga kaigsunan. Apan sila gilaglag sa kalayo. Busa igsoon katong Jerusalem nga gilibutan sa mga sundalo ni Sennacherib nga wagi madaganan igsoon. Apan sa katinga nga pamaagi, ang Diyos mo'y nakig-away, batok kang Sennacherib. Kinaigsoon, hulagway sa bagong Jerusalem na pagalibot